Usa ka OFW ang arestado human nga nag-bomb joke samtang gina-check ang iyang bagahe sulod sa Davao International Airport. Ani ang report. Yung boarding pass niya, ano po yung boarding pass? Saan ka sa cellphone yung boarding pass? Ipasa na ko ito. Naka-print mo ng boarding pass. Sa eksklusibong video gikan sa Davao International Airport Police Station, makita ang pag-aresto sa usa ka pasahero sulod sa Davao International Airport niadtong Biyernes sa hapon. Kini human matud pa nga nag-bomb joke ang maong lalaki samtang ina-check ang iyang mga dala sa airport. Ang lalaki giilang si Bruno, dili niya tinuod nga pangalan, 42 anyos nga taga Digos City, Davao del Sur, ug usa ka overseas Filipino worker. Tungod sa itabo, igo na lang kini sa paghilak. Sa investigasyon sa Davao International Airport Police Station, padulong matod pa sa Singapore si Bruno aron mobalik og trabaho human kini nagbakasyon sa Pilipinas. Dihang nag-check-in na kini sa iyang bagahe, gipangutana matod pa kini kung adunay mabuak sa iyang mga gamit. Nitubag matod pa kini nga wala, apan bomba lang. So, gipangutanan ni sir, ni counter, na sir, nabay mabuak ano imong bagahe. Then, out of nowhere, nitubag siya sir na, walay mabuak ma'am. Actually, statement, wala ni mabuak ma'am, bomba lang. So, si counter mismo, dahil gibawi pa niya last, joke lang, sorry po, niya na siya. So, si counter na mismo, ning-react na si counter. Ning anhin na rin, nagpaanhin na sila o representative nila. Hinoon, wala matod pa kini mi resulta sa pagka-delay sa ubang flights. Kaganihang buntag, gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makahinabi ang lalaki, apan wala na kini mihatag og pahayag. Samtang ana sulod sa prisuhan sa Sasa Police Station. Ilawom sa Presidential Decree 1727, ginabawal ang bomb jokes o false bomb threat. Niadtong Sabado, gipasakaan na og kaso ang sospek. Kung mapamatud-an nga dunay kalapasan sa maong balaod ang usa ka individual, pwede kini mapriso og 5 ka tuig og 40,000 nga multa. Be careful ta sa ato ang mga words or mga jokes nga atong kuan sa airport regarding sa bomb threats or false information regarding bomb explosion. Kahit na ipaagi na tong true jokes kasi mag-cause mangod siya og panic sa general public, then na posibilidad nga ang atong flight is ma-delay. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.